So dahil ako sa bukid karon, akong bautan ang si fatherland, di ba? Nabash ko maayo sa inyo kay lagi daghang nasukon ako fatherland kay giingnan daw tika tigulang. Oh. So daghang nasukon ako dai kay giingnan ako sa fatherland tigulang. So akong bautan sa fatherland karon, masuko ba siya ug giingnan ako siya tigulang. Oh. Unsa may istorya ato nga gibash man ko na batid ako batasan nga anak, bastos ako anak ko respeto nga anak nimo kay giingnan tika tigulang, di ba? Ni anak ko nimo, "Uy tigulang kanang basa si mong likod oy." O dai unsa may kaingon anak? Di po ko maingon nga masuko ko ingon tigulang kay may daron naman sa ko. Awa, di lagi na siya masuko dai kay kabalo na siya ako na siya ingong tigulang. Ay daran mo. Oh, kay suod mi sa ko ang fatherland. Ya tigulang naman taraw, tigulang naman gyud daw, tarang buhok niyo kita mas buhukan na nga puti naman gyud na, no. Okay na. Unsa may gusto nimo tigulang o ulitaw? Di ako kumitawag ulit tao kay manang ko isawa. Oh, di ba kamo ray suko kay sa tanan no, nga maingon mo sa kuwang wa koy batasan, wa koy respeto nga pagkaanak. Kay lagi gitawag na ko sa tigulang. Oh. Daron man sa ko pero di pa ko yung tigulang kayo kay wa pa mo musungkod. Oh, pero masuko kay gino ka na ko tigulang. Ay anong suko ang tangidaran mo ko? Oh, tanawa dili lagi siya masuko dai iyo kung i-bash. Din ingnan mo ko nila nga kuan daw kuno, di daw ko mo suporta nimo, di daw ko mo respect nimo. Unsa may istorya nila bi kay lisod kaning vlogger tayo, sige daghan kay masuko. Ano yun? Musuko ang anak nga nagsuportar na mo na dire. Diba? Tagan mi may suportar na dire. Oo, dai. Maminawan niyo akong padala tinuod na wala na makak. Dayon karon kay Christmas man. Mag-good Christmas. Kabalo jud ka og nganong uli ko. O dire okay. Pasko man gud. Ako di pinaskuhan. Oh, nawa. Tagan si Victorio pinaskuhan. Kabalo na siya, malipay na siya muli ko dai kay ngano. Pag muli ko ako gyud sa tagang palipay. Tagaan ako sa padala og pinaskuhan. Pinay gusto nimo bungat. Damo ko kay bawog pili imong kwarta diha. Bungat kay tagaan ko ning 1 million. Oh, basta ko na pud mo. Tulisong to na, kung million yata. Oh, daw di siyang sugot no. Tagaan ako anak. Daghan tulisan dire. Kami nga anak ni Fatherland day, kung makabalo lang jud mo, kami tulong niya ka anak, nagsuporta jud niya kay maluoy jud mi. Kay ginikanan na mo sila. Taman sa mahatag na mo, ihatag jud na mo kay tungod kay kalipay man pud na nimo, di pa? Tubag. Oh, istorya sila. Lipay kayo eh. Lagi mo suportar bisan tulor na kabukong anak lagyo pero napadala lagi sila suportar sa puwan. Ilan mo kung kasabaan kayo, wala ko respetong anak. Ay, ang pinganan ko nung vlogger gyud di masayo. Di na jud na siya kapag-vlogger may daghan jud kay makisawso sa mga kinabuhi. Pero okay ra na at least nga ang among income permente ba, among sweldo permente. So nana ra siya dai, so mo na pasabot nga ako kung akong padalan okay ra kay ano. Suod man gud mi sa akong papa, dili man pud ni siya kaingon ako respeto sa iya kay usay mag-away dita, di ba pa maglalis mo sa usay. Pero dili mi magdumot kay kabalo may pamilya mi wa mi lain magtinabangay kami ra jud. Ug siya pud siya jud mo ang kalipay, siya jud mo ang priority sa mo ta karon wala nak mama. Unya man siyang so siya, amo din siyang tagaan o kalipay niya. Amo din siyang tabangan taman sa mong makaya. Kung mangayo siya, amo din siyang tagaan. Samot na karon nga nandiyo ko trabaho. Na nakasweldo na jud ko monthly. Ako din siyang tabangan, di ba? Tubag. Ay, kayo sweldo. O, dali. Dali, mag-games ta, dali.